Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan ni ining adlaw, Pebrero 2, mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang paghikap. Ug ang atong teksto makita sa Mateo 8 verse 3 nga nag-ingon, "Og mituyhad si Jesus sa kamot ug siya gitapin-an niya nga nag-ingon, buot ako, magmahinlo ka." Ug diha-diha nahinluan siya sa iyang sanla. Ang akong higala nga si Steve nag-agi sa usa ka emotional nga malisod nga panahon sa diha nga nakahukom siya sa pagtutok sa iyang kusog sa pagtabang sa uban. Gitukod niya ang usa ka ministeryo nga gitawag nga mga gakos alang sa katawhan. Nga mogawas sa daghang mga higayon sa usa ka semana aron sa makahuluganon nga pagpakig-uban sa mga tawo nga nagpuyo sa kadalanan, nagpakita og interes sa ilang mga kinabuhi, nagtabang kanila o yano nga naminaw sa ilang gusto nga ipaambit. Kun angay, hatagan niya sila og tinuod nga gakos, nga kadaghanan kanila wala pa makasinati sa daghang mga tuig. Daghan kanila ang wala pa makabaton og himsog nga paghikap sa tawo sa dugay na nga panahon. Ug sila natingala ug mapasalamaton nga nakadawat niini nga matang sa pagkamabination. Sa unang siglo, ang sanla usa ka sakit nga naghimo sa mga biktima niini nga dili angay alang sa katilingban. Ang usa ka sanlahon giisip nga hugaw ug dili mahikap ug mapugos sa paggawas sa iyang barangay. Ang usa ka sanlahon kinahanglan nga magdala sa kaulawan sa usa ka makalilisang ug makatakod nga sakit. Busa ang sanlahon mga miduol kang Hesus sa Mateo 8 verse 1 to 4, dili gani sigurado kung ayuhon ba kaha siya ni Hesus. Sa mga ebanghelyo, usahay ang labing dagko nga mga buhat sa pag-alagad ni Hesus alang sa iyang mga isig ka tawo, dili mamatikdan tungod kay kita nagtutok sa mga milagro sa pag-ayo ug pagkabanhaw. Niini nga panghitabo, kinahanglan atong timan-an ang pagtagad ni Jesus ngadto sa masakiton nga tawo. Ug mituyhad si Jesus sa kamot ug siya gitapin-an. Matthew 8 verse 3. Iyang gihikap ang dili angay hikapon. Sa iyang kinabuhi dinhi sa yuta, ang anak sa Dios wala gayud mahimong hugaw o nahugawan sa mga sakit. Hinunua, siya nagdala og kinabuhi ug kahimsog. Siya naghatag og kaayuhan alang sa lawas, hunahuna ug kalag. Niini nga kahimtang ang paghikap ni Jesus nagpakita sa iyang pagkaandam sa pagkabot sa mga hugaw ug mga sinalikway. Mahimo nga wala kay sanla, apan mahimo nga naglisod ka sa usa ka pagkagiya, usa ka sala, usa ka mangit-ngit nga nangagi, usa ka dili maayo nga relasyon, ubisan unsa pa nga nagdala og kaulawan sa imong kinabuhi o sa kinabuhi sa usa ka minahal. Hinaot nga kini nga sugilanon maghatag kanimo og kasiguruhan sa pagkaandam ni Jesus, sa paghikap sa mangit-ngit nga mga bahin sa atong mga kinabuhi ug paghatag og pagkaayo diin adunay balatian. Ang paghikap ni Jesus nagpakita sa iyang gugma ug pagkamabination. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Our Father in heaven, we thank you, O God, for this day that you have given us. We thank you for the blessings you bestowed upon us. Thank you for your love, your guidance, your protection. Thank you, O God, for your wisdom and knowledge that you have bestowed upon us. And thank you for the words that you have blessed us with this morning. Lord God, we pray that may the words that we have heard this morning be kept in our hearts and minds, and that it will serve as our reminder as we continue to pass by this wicked world. Lord God, help us to have a heart like you, and we entrust to you, O Father, all our cares, and help us also to be a light to our neighbors. May your Holy Spirit inspire us always to do of what is most pleasing before you, O God. Forgive us from all our sins. Thank you for the promise that you will answer our prayers. This we pray in Jesus' name. Amen.